Gusto sa Ginoo igsuon nga masayod kitang tanan sa iyang pulong. Tungod kay ang iyang pulong nagpahinumdom nato nga ang tao nga motalikod kaniya, ang tao nga mo-backslide sa iyang pagtuo, mubiya ngadto sa Ginoo, iya gayud kining silutan. Silutan sa Ginoo kanang tawhana igsuon nga nagsalig sa iyang kaugalingong katakos, nagsalig sa iyang kaugalingong kusog, nagsalig sa iyang kaugalingong kaalam, nagsalig lamang sa iyang kaugalingon ug sa kaugalingon ngadto sa uban. Kung dili igsoon, gusto ni Lord nga ang imong saligan siya ug dili ang imong kaugalingon ug dili ang kusog sa ubang tao o si bisan kinsa nga tao nga niya sa kalibutan, kung dili imong saligan ang Ginoo. Tungod kay kung imong saligan ang Ginoo ug imong tuuhan ang Ginoo, panalanginan kagayon sa Ginoo. Iyang ihatag ang tinuod nga panalangin ug tinuod nga kadagaya ug kalampusan sa atong mga kinabuhi. Jeremias 17 versikulo 5 ug Jeremias 17 versikulo 7. Nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug magsalig hinuon sa mga tao o sa kusog sa tao. Sa Jeremias 17:7, apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. Mao kana ang painumdum sa Ginoo sa matag usa kanato igsoon. Hinuod gayud ka ng pulong sa Dios igsoon. Busa ayaw gayud pagtalikod sa Dios. Ayaw gayud pag backslide ngadto sa Ginoo. Ayaw gayud ibaliwala ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Ayaw pagsalig sa imong kaugalingon. Ayaw saligi ang imong kaalam, imong kusog, tuod kay kanang tanan gasa og panalangin sa Dios. Ayaw gayud pagsalig niya na igsoon, kun dili saligi kanunay ang Dios nga mo'y naghatag niya ng tanan, nga mo'y nagpanalangin kanimo niya ng tanan. Ayaw ibaliwala ang Ginoo sa imong kinabuhi igsoon, kun dili sa matag higayon, sa matag panahon, i-honor ang Ginoo aron mas panalanginan pa ka sa Ginoo. God bless sa tanan.